Usa ka babae ang napalgan kilid sa dalan sa usa ka barangay sa El Salvador City, Misamis Oriental, nga gituohang nahulog sa motor samtang angka sa iyang bana nga giingong hubog. Nakahigda og wala na ipanimuot dihang naabtan sa mga personahe sa City Disaster Risk Reduction and Management Office sa El Salvador City. Kining usa ka babae sa Zone 2 sa barangay Kalabay-Labay, El Salvador City, Misamis Oriental, pasado alas 11 Miyerkules sa gabi. Nakita doon sa babae ang usa ka tsinelas nga panlalaki og pambabae. Miguwas sa investigasyon sa kapulisan nga angkas ang babae sa motor nga ginamaneho sa iyang bana nga giingong hubog og nahulog kini. Daling gidala sa Northern Mindanao Medical Center ang babae kisa nakahiagom ug samad sa ulo niini. Sumala sa kapulisan, nakamata na ang babae ug nagpaayo na lang kini sa iyang samad. Sumala sab sa kapulisan nga gipaklaro sa mister kanila nga self accident ang nahitabo ug dili ni sab magpasaka pa og kaso ang pamilya sa misis batok sa mister. Ang istorya sang bana sir, wala sa kabantay nga pagtanaw na sa likod ulan daw yung asawa. Tingala mo ang amo pangipong tanan to mga bystander, ano sila nga sir? Dili man ni siya ng traffic sir kay kanang wala po yung mga bloodstain or kanang debris man lang sa mga sakyanan.